Tagkoy pa. Anak ko ba dire? Hoy, naong diya. Mauli. Panglapit ito. Naunsa naman taong kakibaw kang ari na ako magtambayan na naunsa. Kung ganahan ka mo uli dito ayaw kong dada. Ikaw nga ako ang tuyo kay palabon ti kang anong sige mo sambay dire. Unsa yung parang nga perfect pag inita. Uy kibaw ka nga. Inanim ni mga mistisohon ba Amerikanohon. Tama. Amerikanohon ba? Mistisohon. Kinahalan magbuhat yung adlaw. Basta mga mistiso. Para mo sinaw. Oy, muna yung murag lechon na. Nagsinaw. Inanin ning kapohon lagi. Gwapo sa mga mata. Gwapo ra kagway tapad. Oy, Miya. kung makainom ko. Gwapo kay ka. Pwede ka kainom. Ay na lang. Pahawa, Oh, muli ka di. Naunsa taw ka mo muli ra ko ganahan naunsa. Wala ay na pag uli. Ari ko dire magtagay ko dire. Bahala ka. Sabi ko din. Ginagawa mo. Dili ka dire iki makita. Si makita ano eh. Sweeto ko diri in town lab. Way mga gidri uy. Naunsa. Diri ta. Dali. Uy. Patakarag ko. Kamu bangon na mo dia. Ikaw may nganong na ada una amin diri nga Basta na lang duol makadira. igwad ana mo kigol. Hoy, ako kapanta ninyo. Saan yung mga mga anak mo diha mag-er-er ka way mga buot ganin niya. Oy, sus! May rag panghalmigasan mo diha. Siyo po ko diyan taka pangihi. Igwad Ingon lagi ko nimo lagi nga. Dili lagi pa diri lagi. Totoo na. Ingon pa ka. Sarawan ay makita diri. Oh no! Usok diri. Ginagawa mo. Aka sa to dato eh. Wala na diri oy kinsa ko tayo. Ano na sa kanya pras tong ganiha. Ay so sadlok man kaganiha. Ning taka lang gito siya igwad ato yang kigol. Taka pangihi nga dagang kigihian. Dali na. Haya. Ay di ko ganahan ana una nga posisyon. Adi ka. Oh ana. Haya una. Sus bakit ang diri ha? Wala lagi na diri. Sweeto ko diri napita lagi. Sweeto ko. I'm here because Ay of ito you. maghigda sa tadaan do ka. Di apod na ma-relax sa tadaan. Sa daan ba? Oh, oy kay baho kay na mo ba nila taw sa lingo. Ay nako. No. Mo pag ganit ka pasugod nagbasa. Nagbasa oy pataka man ka ako. Nagbasa sa ko tiim sam taong ka oy. Ano man ka? Sige ka. Nahani mo diha diha. Nakamidoy na ka nagpiyong ka nangihi. Animal. Nagbasa na iyahan imuha man nangihi basta. Banyak ka. Ada ka? Atangi na. Atangi. Oh no! Ukura.